Tanan sa kabos, walay labot pa boss. Tatang Melchor. Tatang Melchor, bagdoki ko be. Mga higala, kumusta mayong udto sa tanan? Mayong udto sa tanan nga mga kinabag-an nga mga katawhan, mga naminaw karon mga palangga, mga naglantaw sa tuang Facebook Live. Kumusta mo diha mga kahigalaan, mga kaigsunan? Welcome sa Tulumanon Corambo sa udto. Enero 28, 2023, adlaw ron nga Sabado. Hinay-hinay lang ta mga palangga kay paus. Way tulog mga higala, no? Mga palangga na paus man ko. Dapat sa walay tulugay. Sige mga palangga, manghatag ta nasab karon, no? Ang atong gihatag kagahapon sa hapon ang 465 ni gawas kagabi sa 9 PM draw mga palangga, no? So naagyapoy nakadaog sa 564 atong gihatag 465. Salamat, no, sa mga nag-comment nga mga nakadaog. Salamat sa mga nag-chat nga mga nakadaog sa resulta kagabi 564. Congratulations mga palangga sa mga nakaangkon og kadaogan. Unya, dara ko ibang hatag karon mga mayong ututang daog ko Rambol 15. Salamat mga daogan. Hello tang mayong udto nakadaog jud ko Rambol 30. Salamat, no? Congratulations. Congratulations sa mga nakadaog diha. Tawag mo 0977-214-2883. Sabador ba ito na ko gihatag tong 259 nga nanarget, no? Mga palangga. Congratulations sa mga nakadaog diha. Napaos jud ka kay work hard tang. Mabito pero di unta ko mag-live pero goal ko kay basin mga palangga bag mugawas ang akong ihatag. Nakarambol piso tang 564. Sige. Na may na lang pod. Ako lang gining gipugos. Dahil ginunta ko mo live kay paos. Pero sige lang. Ako ning antuson ang atuang 218 ni gawas sa STL Visayas. Nabay nakadaog. Ayong udotang nakadaog ko gamay Rambol 5. Sige, salamat mga palangga. Congratulations sa mga nakadaog diha. Kuyag ko kay kanabang wam ko tulog. Nami importanteng gibuhat gabi ganiha. Naman may makadlaw na. Dayon medyo luyag yun. Pero sige lang. Padayon gyapon ta sa paghatag ninyo diha kalingawan, paghatag ugay diha kaninyo mga palangga. Okay? Mga palangga, salamat sa mga naglantaw karon. Diha, salamat. Congrats tang ni gawas ang gihatag ni Motuan It sa STL. Mindanao di ay. Sige lang mga palangga, no? Daghang salamat ninyo ha. Mga kahigalaan, ang atong special nga Tuan It ni gawas STL Mindanao. Masig na nakadaog mga palangga sa 218 nga 465. Salamat kayo kay ubay-ubay po ang nakadaog
Mamaliog lang ko, ari lang mo tawag sa 0977-214-2883. Ayaw mo pagtawag og laing cellphone number. Bawa ni, inyong tawagan 0977-214-2883. Bawa na inyong tawagan. Ayaw mo pagtawag og laing cellphone number. Kaya maara ni inyong matawagan 0977-214-2883. Sa Brian Monil, Daog 546 Target 5. Congratulations sa mga nakadaog diha. Sige, mga palangga, salamat kayo sa mga naglantaw karon. Congratulations sa mga nakadaog diha. Ubay-ubay mo po din nang gawa sa ako mga gipanghatag sa STL. No? Mga palangga, daghan mo po di ay nang gawa sa STL. Mga kagalaan, mga kaigsuunan. Na ako ihatag ninyo karon ha, mga higala, mga palangga. Kadtong mga naminaw karon sa radyo, pwede mo mapalit sa atong produkto karon, mga kahigalaan. Nara ko sa panimalay ni Ma'am Mary Anadan sa Ilihan, mga palangga, no? So, ang 218 na to, target, no? Sa STL Mindanao. Okay? Hinaot nga daghan pang kadaugan atong maangkon mga higala. Salamat ang nakadaog ko 564. 2 ka units. Sige. Tatang daw ko 546 Rumble 10. Kana, congrats. Congratulations sa mga nakadaog diha. Yes, nakuha na jud na ako imo cellphone number tang. Sige ah. Pastilan. Sakit gid akong tilaok. Mga palangga. So, hello tang na ako'y load. Malantaw jud ta ka. Sige ha. Congratulations sa mga nakadaog sa 465 gabi Rumble. Mga kahigalaan, mga kaigsuunan. Kisa itong mag-order itong Bioherbs Oil, pwede ra. Dayon, wala tay transaksyon sa bayad ha. Mga palangga, personal ang bayad ha. Mga kaibigan, salamat ang daw ko size gabi. Sige, salamat. Congratulations sa mga ning daog, mga palangga. No? Congratulations sa tanan ng mga nakaangkon og kadaugan, mga kahigalaan. Kadaog jud ko Rumble 5 tang. Hello tang, wala pa jud ko kadaog. Tang please ihatag live. Taon maluoy. Egi ha. Salamat sa mga nag-PM na mga nakadaog. Katong mga naminaw ko sa radyo, pwede mo palit og sa itong produkto sa panimalay ni Ma'am Mary Anadan sa Ilihan karon. Doon ako special nga ihatag og bag-o na nga alarma guide, mga palangga, no? So, magigalaan, ilagay ko magdugay, mga naminaw sa radyo ha. Magulat lang ko ninyo, basin mo ari mo, magulat lang ko ninyo. Ilagay ko magdugay, dayon, standby mo dia sa Facebook Live, mga naglantaw, kay muhatag na lang ko diretso, kay di gid magkayas tilaok. Gatag na lang ko diretso. Luya pang tilaok na to anida, mga palangga. Ting singgit na ko gabi kay nakabagdok sa 564. Oo. Nya. Sige lang. Mga hatag ko karon. Ako lang idritso hatag ha. Nagato mga
Gusto mo pa sa itong produkto karon adlaw? Nagos pa ni malay ni Mamirian na dan sa ilihan, magulat ko ninyo. Salamat sa mga naminaw sa radyo. Silangit ko magdugay kaya di na Agatag lang ko sa Facebook. Ayaw mo gawa dia. Mga naglantaw sa Facebook. Okay? Salamat kayo. Okay, napaos ko. Ilang nagwaton kay musamot niya ni. Kinanglan nagtulog. Bakterya ba? Ma'am Daniel Marcos Duncan Vlogs sa Amerika. Mayong udto. Sorry kayo guys kay hindi ko makaya. Back out lang ko kay hindi mada. Nadikin mada yun. Maghatag lang ko dito sa kajatsa. Ako kagi. Kasi naghanap sa 564, comment lang mo daan para maghatag tag pang alas 2. Luya ko tingog di ko kadagagyaw yung. Sakit akong tilaok. Comment sa mga daogan. Mada. Okay na niyo, pulo ro ba niya kabuok? Nakataya ko tang 465 Rumble 3 sa Ragitang. Salamat, no? Okay. Pulo kabuok ni. Okay naman eh.
daghan gapon? Or dili kay atong klarohon ra daan ba? Ayaw ninyo piliin, di mo kadaog, di na lang kumota, ganyan ang pilihan. Pwede mo mag-set of stars, no? Salamat sa mga nag-share. Katong dili ka nanog dagan pag-comment mo daan kay dili na ako ihatag tanan. Mama Maris Nuez, salamat sa 100 stars. Salamat Ma'am Orlean Faith sa 100 stars. Tanaw ng manok, day.
sige, kung mo tulura niya, top 10 man na dila nagkoy karga ang pito. So, tulura man kanyang gusto. So, dila nagkoy karga ang pito, ani. Dila nagkoy karga ang pito, ani, kabuka kay tulura man ang inyong gipangayo. So, kinalang tulog. Pero nga pa na ikaw pang pito.